ang ebanghelyo nato pirmi gini natong mabati nya familiar na kaayo, pero mausad ni ang pirmi sad natong supakon kining maong pagtulunan. Nya unsa may pagtulunan nga ang bag-o nga bino ibutang sa bag-ong sudlanan nga panit. Nya kun magisi ang bag-ong panapton, tapakan og bag-ong panapton. Kun magisi ang daang panapton, unsa may itapak? Bag-o o daan? Daan. Daan sad. Simple kayo nga pagkasulti ni Hesus apan makatubag na ni sa tanan atong pangutana ngano man nga mura magwa mo epekto ang atong pagampo, nganong sige man tagampo nga mahunong na ning pandemic, wa man say hunong-hunong yun. Nana man gani Hinoy gitawag og variant. Kusog naman kuno ni Hinoon to ara ba gasugod sa haento England, UK. O to ana sa kuno gasugod sa una China man to karon UK na sa sunod ni Philippines na. Variant 2, variant 1 pa man na. Variant 2 yang ano maning wa man hunong-hunong nga bintahaan paning ampo nato. Nga purti naman natong misa, purti na natong luhod-luhod, sige na ta dining ampo santos nga rosaryo. Nganong wa man mo epekto? Unsa man? Wa na ta paminawas Ginoo. Amo na ito mga pangutana. Sige man kog ampuan ni akong bana nga palahubog kay tanan, di man ni bintahaan ni akong sakripisyo, nganong karon guwang na lang among mga anak, dangapo na lang ni maglugid man lang yapos lapok kay mahubog magkamang na mas kahubog, nganong man ni mausab Lord. Ana mo na ito mga pangutana. Yang tubag ana mauning niya sa atong ebanghelyo. Ang bag-o butangag bag-o, ang daan parisan sagdaan. Nya kining pulong sa Ginoo, kining grasyas Ginoo mga igsoon, pirmi ginang bag-o. Di man muhatag ang Ginoo natong recycled. Di sad siya muhatag nato og kanang gitawag og sikanhan. Basta muhatag na siya grasya, brand new gyud na. Pananglitan, ampo ka nga maayo ta sa atong sakit aning COVID-19. Ingong Ginoo nyag tagaan ta mog bag-ong grasya, kamao mong muhandol. Panalitan ayohon ta mong tanan. Ana. Nya kamao mong muhandol ana. Hala gyud, inom mayob, sugal mayob, adto small, di na mo adtong simbahan. Sige yung patuyang love kay sus dugay na kay tang nangita ani, paabot ani pila na ni kabuan, huygo kita gyud adto kitibi bar, adtos mga kaning mga amusement na pista gyud maayo. Mao na to kinaya, mao na karaan nato kanang enjoy gyud ba, enjoy. Hanto na lang noon mga sakit na sad ug balik. Parehara ko na imong bana imong iampo nga muundang og inom, niya ang hinungdan sa iyang inom tungod kay wa na siya ka-feel sa imong gugma, kay magsigi na lang kagyaw-yaw, siging pamadlong. Unsay desisyon sa imong bana, imong supakon, imong koreksyonan, imong pagyong sawayon, may pag mag-inom kay dinaig pas barkada. Di ba? May painig uli hubog kay wa pay mo hilabot, kay hilabot anang hubog, di ba? Bungka gilapinig na toron. Mao na iguan karon giayos Ginoo ana mo inom imong bana ni uli yaw-yaw magyapon ka igoy bana wa mamusap ni panuwaya ni pag inom tagbalik inom tagbalik. Karon unsa may atong buhaton ug ayohon tas Ginoo aning virus, kuaon niyang virus, unsa may atong buhaton? Ang uyag yung unang sugo sa katong iyang gipang-ayo, labi na to mga sanlahon, ingon din siya ngadtos pari ha, ngadtos pari. Sa ato karong sit up unsa man ang sugua adtos pari. Pangumpisal wa pa man taroy mga pangumpisal kaayo, limited man ug mahuman gani ining pandemic pangumpisal. Nya ikaduha ingon paghalad ha ngadtos templo.
mao nay timaan nga naayo na ka paghalad. Unsa man na sa atong panahon karon? Unsa man na? Simba. Ayaw pag-adtog dito sa mall, simba. Nya kanang imong mga kwarta nga imong natigom, ihug na dito sa kolekta simbahan. Ayaw na isigig pamalit. Sikag pamalit niya, mga mahal kayo. Gasto ka itong 1,000. Nya diri simbahan, 10 pesos, 5 pesos, 20 donot, 50 donot, kanang gisuwat-suwatan, nga di na maklaro ang naong. Mo ihug na sa kolekta. Nga ang dito sa kuan, ato dito imo ipamalit sa mall, kadto yung mga tosking tag 1,000, tag 500, tag 100, ato dito ipanghatag. Laos ba na karon kanang tanan yung kwarta dinhi na sa simbahan ihatag. Aron ihalad na natos Ginoo nya ang Ginoo nay mag-igo nga iyatang ayoho, no? Maka ginansya sang pari gamay. Adi din yung yapil ang pari, nga ang pari may tighalad nga to. O ana, sa ato pa, kung ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo, mag-anam unta tagpaduol sa Ginoo, kadto untang mga pulong sa Ginoo kaniadto nga atong ingnon, imposible na oy. Ato na untang sundon. Imposible na oy. Di maningil sa utang, mahimo. Ayaw na paningil. Kaya magunsa magmaningil kas utang, nya puno kas COVID. Napay kapuslanan na. Ha? Katong imong siging kiha dito sa barangay o ngadto sa korte tungod anang ilog anang yuta, karong giayo na ka, ayaw na biyain na ng yuta. Kay magunsa man og dako kay kag yuta, nya puno kas COVID. Ilubong ra ka di ana imong yuta. Ayaw na. Kanang imong siging dumot diha anang imong ugangan para bagid na nimo or imo paginang igsuon or imo nang igagaw igtagsa purtigin yung dumot nga wa na mo magtingganay karon nga bisag naay mga matay sa inyong mga parinti or inyong mga kaliwat, di gani mo manambong og dungan, di na mo bilar kay gadumot lagi, hunungan na magkusmod ng imong naong nya puno pag yung gas COVID, porting daghana nimo og antusonon. Mas may pag smiling ka sa imong isig ka tao kay maayo ka anak. Yan saman, andam mong musunod sa Ginoo, ayohon tas Ginoo, andam na tang musunod niya. Andam na mo. Dinagin mo mamakak. Dinagin mo masuko kung naay mangawat sa inyong balay. Dinagin mo magsigig sirado ana inyong koral. Inyo na nang padakon ang agianan sa inyong silingan. Di na ninyo isikit sa karsada inyong balay. O ano ba? Sa ato pa ihild sa nato kining ato mga batasan nga yawan-on kay istanan, hakog kay istanan. Nya moingon sa muna ko nya pada di na ka mo tigom anang kolekta. Ay la kog hilabti. Kamu bay pare nya o pa joy kolekta yun na lamod. Di kamu kunoy pare be wa kay koyog sa imong kinabuhi nya o pa joy kay kolekta. Lipay ka. Wala, tutok lagi mo nako. Bitaw magbago sad mi kaming mga pare. Kinisang among kinaiya nga murasad mig mga ulitaw, amo na gining himuong murag minyo. Di mura na gid mi og pare, magpinari sad. Sana bang makita dayon diri namo ang Ginoo. Ang gustos Ginoo mga igsoon na kung tagaan ta grasya, makita unta din hinato ang iyang presensya. Kay ang tumong sa grasyas Ginoong ihatag nato kanang healing, kanang success, kanang good health, kanang unity. Ang tumong anas Ginoo aron makita siya, aron daygon siya, dili kay kita mo idaygon. Sus tagaan hinuog grasya nga maka-abroad. Tagaan og grasya nga mudak arang-arang ang kahimtang, panguralon naman hinuong agianan siyang silingan. Ang mga kanano mga sapa-sapa nga agianas tubig, kuralo naman maglinaw naman hinuon ngadto siyang silingan. Di naman ka maong huna-huna siyang silingan nga nagantos tagatuhod intawong tubig sud sa balay kay gialihan naman nimong agianan sa tubig. Tungod lang kay dana kay kwarta, tungod lang kay makatukod na kag balay, tungod lang kay makapakural na ka bisag asang dapita.
Yung Ginoo ayaw oy paghuna-huna sa imong silingan. Sama nga kining COVID karon gipakita ni nato nga kun di ta maghuna-huna sa atong isig katawo, mga matay gitag urot. Be mindful of the welfare of your brothers and sisters. Dili kay ang ato ra. Kay patyon kita aning tanan. Di na magini mo undang kun kaning atong batasan, di na gini kaning dunot natong batasan og di gini nato hunongon kining atong mga sigig yung iyahay, paniguruhay, kaning atong pagsigig yung pangitan ng kwarta. Nga karon giingon ni COVID, why kapuslanan ang kwarta basta maigo kas COVID? Tag unsa pa kadato. Muna mga dato karon na mga hakog og kwarta, gakurog-kurog sa kahadlok. Di nahapit makikistoryag tao, magbutang nagdaghan kayong mga shell diha. Mura na silag mga piniriso sa dito sa Bartolina nga wa gyud makasod. Arang-arang patong ubang piniriso kay malamano pa sila din agyod malamano. Ay, no, don't touch me. Hadlok gyud sila mga matay, may ratag masayo-sayog kamatay. Nga naman, mura naman kag patay. Mura man kag patay nga dili makig hiusa sa imong silingan. Tanawa ko nang gipang lubong dias bahak, gatumpi-tumpi na sila, pero they are lonely. Mingaw. Nga naman, patay man. Di managad, di mutingog, pero muadto sa kagbahak o managad sa natanang patay, astan sa kanatong maigking tingali tayo. Pero magmao sa na iba ato kag Manila Memorial ba mamarog de, oy pader, good morning. Sus, laina ka, no? Pero may na lang ng lainan ta, makuyawan ta, kaysa ipadayon ta ng batasana. Kanang imong silingan nga murag patay ron ang inyong relasyon. Patay gid ang inyong relasyon kay wa na mo'y tingganay. Iniguli nimo sa inyo, imo siyang tagdon og kalit ken ana kay Ginoo. Mayon ka, may buntag day, maigking to. Katong imong kusmod kay naong nga magsigig agi, pila na mo katuig sigang giagi diha, kusmod kay kag naong. Nya karon ka, good morning, Pit Senior. Muli nga to. Buang ay. Muana man to siya. Mo to iyang unang reaksyon. Pareha ko dito sa bahak, ug moadto kanya moingon na mga patay, "Oy, good morning." Ika, "Uy, kuyawan ka." Pero maanad ka ana. Maanad ka hangtod nga iniganha nimo diha, maanad na kagtagad, maanad na pod siyag paminaw nimong nitagad, mubaos na nagtagad hangtod magtabi na mo unya magpasaylo ay dayon, maggakos dayon, mga matay dayon mo. Pasabot doon na na'y conversion. No? Ang saman, sakto? Mo na gipaabot sa Ginoo. Di na to buhaton, patay kita ning COVID. Gi-isolate man kitag maayo aning COVID. Nga naman, yung Ginoo, gusto makamog iyahay. Karon, iyahay na mo ginhawa. Tagsa mugmas. Ay na nag-ipaabot ang imong ginhawa pikas. Kaya takda niya to lang. Nya tagsa na mo lingkuranan. Ay mo pagsikit. Gi-isolate kay nga naman, batasan man kunin natong gi-practice. Nya ayuhon tas Ginoo, gubon ta ng batasan sa pagka-self-righteous, pagka-selfish. Kana bang ako ra gyud. Mo na kinuralay, no trespassing private property. Mutag mga buang nga ang Ginoo may tag-iya aning tanan, di man ni private. This is public utility. Kay gihimo sa Ginoo ang kalibutan para natong tanan nga mga tao, dili aron atong hiwa-hiwaon ang kun-angkunon nga hastang tubig atong angkunon nga kitay tag-iya. Nasubrahan na gyud kay takabuang karon. Ug unsa man ang buang kanang di mo ila sa iyang isig katawo. Mo nang si Kristo niingon sa mga Pariseo, mga buang kamo. Nabitay ning text na ko message sa pader, hunong na kuno sige yaw-yaw anang buang paderbe o kana mga yawa. Ako noon punan og maayo. Nga naman, may nang ma-reminded ta nga porte ginatong pagkabuang, nagpakabuang gitag maayos tong kinabuhi karon. Di na ta kamaong mubati itong silingan. Di na ta kamaong mubati anang naghigda dias kilid sa daan. Sigitang patukod anang tagas ang building condominium. Di pasudlon ang mga way balay. Kay way ikabayad. Hala karon, na COVID na ka. Sud ang condominium. Dito ka. Antusa ditong COVID. Gipasod pa na nato tanang mga way balay. Anang atong gitukod nga mga condominium. Ayon ning COVID.
may lisan nig age. Joke. Di oy, na naman ang age God. Maayo lagi ta basta maghigugmaay ta. The power of love, the power of God. Mo-operate ang iyang gugma o ang iyang gahom sa mga taong naghigugmaay. Matod pa sa suwat ni San Juan, kung maghigugmaay kamo, nakaila kamo sa Dios, ug nagpuyo kamo diha sa Dios, ug ang Dios nagpuyo diha kaninyo. Unsa pa mang bayrosa ang mo padayon kung ang Ginoo uban na kanato. Matod pa sa Psalm 23, if God is with me, di man din tingali mo, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Oh, di ba? Nanatanan. Di na ta magluhod-luhod, Ginoo ayuha in taong ko. Ingon din na Ginoo, ayuha sa na imong batasan. Pila maron kabuk imong gidumtan. So ayo lang sa ding usa Lord, oy kay sige man siya kontra nako Lord, di lang ko ni tagdon Lord. Isa adi pwede. Di giti ka ayohon og makuha na. Di na nimo tagdon sa grabe sa niyang gibuhat nako Lord. Di gina pwede. Makalabaw pa na ning akong ilang gibuhat nga rin ako nga 14 akong bitayas cross gikulata pa kog tibok 12 hours, hurot akong lawas o kagisi, niya imo gisinghagan ramang ka, giingna ramang kang bati kag naong, niya karon di nam jud ka mutingog niya. Igo raman na siyang nakigdog sa imong bana mga 3 ka tuig, niya karon di aman nimo tagdo nga nagbuwag naman unta na sila. No. Niya tagdon to ninyo katong karaang kabit sa inyong bana. Ha? Tagdon dili. Oh na, di na rabasan mo tingog. Ikaw wa magoy kabit akong bana pa dir, wala ka kasakop. Di ay lang sa nana. Basta ang importante, kamao na tang mosunod sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo bag-o. Dili pwedeng isod sa atong kasing-kasing nga daan. Mao na ato nang buhaton aron maayo ta ning atong COVID. Ug dili sa ta maayo, at least mga matay ta nga nagsunod sa Ginoo kaysa mga matay ta ning COVID nga porti gid natong supak sa mga sugo sa Ginoo. Kadtong mosunod manindog.